Guys, dili gid day rason ang kapobrehon nga dili magminahalay ang mga managtiayon. Guys, welcome back sa atong mga storya nga daghan ka makatunan. Kung kini atong storya karon guys, alang kini sa mga managtiayon, sa mga minyo o mga banag asawa nga naa sila sa nagkalain-laing kahimtang sa kinabuhi. Dili tanan nga mga pagpuyo karon, dili tanan banag asawa nindot ang kahimtang o status sa kinabuhi. So kining maong sambingay, kining maong storya guys, haom kini sa mga pamilya karon managtiayon, ilabi na gyud dunay mga dili pagsinabtanay, dunay mga pamilya nga nagkabungkag tungod kay wala nakasabot sa ilang sitwasyon, sa ilang kahimtang sa pagpuyo. So kaning mao nga sambingay guys, basin usanis makatabang nga aduna kamoy recreation sa inyong pagminahalay, basin usa ni nga video nga makatabang, makatambag kung unsaon niyo pagtatar ang usag-usa sa bana, unsaon niya pagtatar sa iyang asawa, o sa asawa unsaon niya pagtatar sa iyang bana. So guys, kini ato ang storya karon, din ato lang na ato kining sugdan, yin ani ang senaryo sa mga storya. Usa ka adlaw na guys, kining managtiayon nga kabus kayo, pobre kayo ang ilang kahimtang. Ang asawa miingon sa bana nga, "Dong, taas naman kayo kung buhok." Niya musagyan naman sa yuta kay tungod sa ilang kakabus lagi guys. Nasagyan na sa yuta, wala ikapatupig, no, kay ang ilang budget para sa ilang kaon, no, urag kayong tang kakatuka gyud ang ilang yung mga paningkamot para ra gyud sa ilang kaon. So wala gyud sila separate para sa ilang kuan tungod sa kakabus gyud sa ilang kahimtang. So nihangyo tayo ng asawa nga, "Dong, gusto ta ko makapalit og sudlay. Wala namang gyud shampoo ni akong ulo tungod lagi sa kabus, wa gyud sila kapalit og shampoo. Sila ikapa kuan pangupyor silang sa ulo siyang asawa guys." So nihangyo in taon nga magpapalit og sudlay para masudlay niya inanay ang iyang buhok. So karon pagkadungog anas bana, niingon pod ang bana nga, "Day, kabalo mangyud ka sa atong kahimtang ug ang atong yung paningkamot ato arag yun nga malibre ang atong kaon. So lisod gyud kayo nga makapalitag bisan unsa tungod sa ato ang sitwasyon nga kabus gyud kayo ta. So ako manggani day, ang katong relo sa ato ang kasal nga regalo, nabugto gani tong strap, wala gani gyud kabalo mangani gyud ka nga wala gyud taon nato maisli ang strap sa maong relo sa regalo to sa maong kasal." So pagkadungog sa asawa ana guys, na tandog yang kasing-kasing, naluoy sa siyang bana, nga plano siya nga palitan ko niya grilo ang iyang bana ilis sa katong regalo lang rin wa na strap guys. Unya ang bana pod naluoy pod siya sa asawa, bisan in ato ang iyang tubag naluoy pod siyang asawa tungod kay nakita pod niya nga taas kayo buhok yang asawa. Unya gubot na kaayo, wala na sudlay kay wala na gyud shampoo, gubot kayo ang maong buhok. So silang duha guys, wala sila nagkabalanay, pero anong na sila'y plano kada usa. Ang bana ga plano nga katong yang relo sa kasal nga regalo nga wala na strap, ibaligya na lang niyang brato, pero wala niya ipabalo siyang asawa. Kay gusto sa bana nga makapalit siya og sudlay para siyang asawa, sudlay og shampoo. So karon guys, ang bana wa pud kabalo nga ang asawa ga plano pud nga matud pa sa una sa asawa, kaluoy atas kumbana nga ultimong strap sa relo, wala na gyud taon mi kailis. So naluoy magus kumbana. So ang akong buhaton ana tong asawa guys nga iya daw buhaton nga iyang ibaligya tong iyang buhok nya wala kabalo ang bana. Tuod man pagkaugma ang plano sa bana, gituman niya adto sa tindahan, gidala niya ng relo nga walay strap adto sa tindahan insa, "No, pwede ba na ako ning ibaligya ni ako relo, regalo ginamon sa mga kasal, wala namang go strap, ako ra ning ibaligya og brato, basta lang yun nga mahalin ni siya." So gipalit guys ang relo nga wala na strap. So ang ending, ang bana nakapalit siya sudlay og shampoo para sa iyang asawa. And then ang asawa, wa pud kabalo ang bana nga pag lakaw sa bana paingon pabaligya sa iyang relo,
ang asawa po mihinay-hinay po og lakaw ngadto sa barbershop tupihanan og dito ang taas kayo niyang buhok guys. Iyang gipaputol guys. Ipamove-an niya yang buhok. Dayon iyang gibaligya ang iyahang buhok. Tungod kay ipalit man ang iyang buhok, so nipalit pud siya og rilo guys para sa iyang bana. Karon niuli ang asawa o naguli ang asawa sa panimalay nga nanay dalang rilo pero putol na og buhok. Ang bana naulahi maguli nagdala pud og sudlay pero gibaligya niya ang iyang rilo nga regalo to sa kasal. So pag abot sa bana nasyak siya guys kay natingala siya nga ang alot o ang buhok siyang asawa putol na. Unya niyon ang bana nga day ngano mang imong ipaputlan nga ako manggibaligya ang akong rilo nga katong walay strap kay nipalit kog sudlay og shampoo nimo. So saon naman ni ron nga wala putol lang kag buhok. Niyon pud ang asawa guys. Sagdi lang dong. Magamit lang gyapon ako ng sudlay, shampoo. Ang akong gibuhat, akong gipaputol ang taas na akong buhok kay gubot na kaayo ug akong gibaligya sa barbershop. Unya, dong, ayaw ka balaka kay ang imong rilo, atong rilo nga katong regalo sa kasal, imong gibaligya pero tungod sa akong buhok gipalitan ti ka og rilo para nimo. So, naghalog sila guys, tulo ilang luha. Nagpasalamatay silang duha nga bisan sa ilang kakabos o kapobrehon naagyod ang pagminahalay o pagsinabtanay sa usag-usa. So guys, di na takutob sa mga sambingay. Nindot kayo ang lesson sa mga sambingay karon. Importante diay sa mga managtiayon ang pagminahalay o ang pagsinabtanay sa bisag unsang sitwasyon o pagpuyo o kahimtang sa kinabuhi. Guys, dili rason ang kapobrehon nga dili magminahalay ang mga managtiayon. Diha sa Biblia guys, adunay tambag ang pulong sa Ginoo kung unsaon nato pagtratar sa atong asawa o unsaon nato pagtratar sa ato ang bana alang sa mga asawa, unsaon ni pagtratar sa iyong bana ug alang sa mga bana unsaon ni pagtratar sa iyong asawa. So giingon sa Colosas 3:18 abot sa 19 ningon, mga asawa, sunda og tahura ang inyong bana kay mao kini ang inyong buhaton ingon nga mga Kristohanon. Unya sa verse 19, kamo usab nga mga bana, higugmaa ang iyong mga asawa ug ayaw sila daog-daoga. Alang sa mga asawa, nindot day kaayo nga musabmitar gyud sila kamo sa inyong bana. Naa gyud ang pagsabmitar. Kay ang pagsabmitar mao kanay pagpagawa sa atong gugma, mao ginay prinsipyo sa Biblia nga ang pagtahod, pagsunod sa atong mga bana, sa atong bana munang kaymutan sa Ginoo. Unya naamay bana gyud nga dili pa magtotoo niyon sa 1 Peter chapter 3 verse 1 nga susamang paagi kamo mga asawa pag masinugtanon kamo sa inyong bana aron nga ang inyong bana nga dili mutuo sa pulong sa Ginoo makabig pinagis iyong batasan. Dili na sila mistil nga insultian kay makita man nila ang inyong kaputli o kabalaan pinagis yung pagkinabuhi. So alang sa mga asawa nga ang ilang bana mga bisyoso, ipakita lang ninyo ang inyong mga maayong kinaiya, maayong pamatasan. Kay muna gamiton sa Ginoo nga para makabig ang inyong bana. Alang usab sa mga asawa, sunda usab ang inyong mga bana. Dapat ang mga asawa sundan ninyo ang bana. Adto dayta sa mga bana. Mga bana higugmaa og ayaw daog-daoga ang inyong mga asawa. Matud pas penultihon nga dunay ningon nga ako asawa di ko na patarbahoon, di ko na palabhon, ya sa bukton kuno pakatulugon, bukton pahigdaon, unya sa kumo pakatulugon. Guys, dili inana ang pagtratar nato nga grabe na nang inana pagmahalo nga kumo pakatulugon, dili patarbahoon, dili palabhon, bukton pahigdaon, unya pakatulugon sa kumo, dili inana. Iyon ang Biblia nga ayaw daog-daoga ang inyong mga asawa. Okay? So guys, di na lang takutob sa ato ang sambingay. Hopefully nga nakatag kita og mga lessons kinabuhi. Kung bago pa kaning channel guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan nato mga storya nga daghan ka makatunan. Kita-kita ta next video. God bless. Glory to God.